Hello guys! For this video, matapos naman ka sa karinderya ya. Dumanitso kami din sa park. Kayang gigaw na namang karinderya. Sa likod sa naya. May arang ginatawag nga. Kruto park. Amo na nga. Pagtapos kaon, dumanitso kami dire. Sila bayaw ya. Nauna na sulo. Umiya. Nauli pa. Kaya di pagtapos kaon niya. Nagbalot pa si Vicky. Amo na nga. Nauligid kami. Nabakay. Ang gul mo. Pagsulo mo sa Kruto park ya. May arang nga daan entrance. Amo na nga. Bayad na pagkusulod. Si Madera na bayad sa entrance na mo. Tapos discount ka na lang. Kahit senior citizen ba? Ang 30 ang entrance. 20 na lang pala. Ambal nila ya. Nami doon sa Kruto Park. Trailer niya sa Cotabato City. Konta ka diri ka. Sigurado ginaya nga. Balaan mo na. Ang nanamihan ko lang di sa Kruto Park, no? Tamo ka tambayan. Lalo na kung mag-date-date ka. Tapos may ginataguan ka. Sigurado ginaya nga. Hindi ka makita. Iti, tamo puno mo. Pwede tinyo ka kup-kup nga dalawa. Oras yung nga magampang ka mo. Sang hulok-hulok kabayo. Tapos ang namin pagidriya. Damo ka sang sapat ka makitaan. Sari-sari ka sapat makitaan mo diri. May manog, buhaya, onggoy, ostrich, mga pispis ka dako, kag dragon. Ang mga sapat diri sa Kruto Park. May kita ko nadlok ka. Mas nadlok pa ko yan sa dragon niya. Ay kumakig na ya. Punggit urot. Mas bayo pa ang sapat diri ako mga kig. Ay pwede mo sa balan nga. So, layo ka sa kon. Pero kung ang alaga ko nga dragon makig, sigurado kinaya. Mabughan kay giyaw wala dito wala dire. Tapos kung isa na ya. Ning grabe blacking niya. Pati din siya na ya nga. Hindi ko sulod sa kwarto mo. Ang resulta sina. Sa sala na ko matulog. Amo na kamanta sakon nga alaga nga dragon. No ba kay? Way pa kagi man sakon mo. Pero kung tampaw mga kwarta, ka-climate change na yun mo. Ang mga sapat dito sa Kruto Park. Wala tayo nakatungasa. Alaga ko ang sapat. So dali ka tiyon niya. Kapamatamat ka kami guwas. Ay ti, malakat matamo sa parang. Kakisa pa. Ano na ni oras? Budlay na nga. Magabihan kami. Kapudlay dahil siyang dalan niya. Umbisa, parang kami malakat. Kasi makapot kami sa moon. Amo na ni grabe ya. Basta maglagaw-lagaw ka. Tapos supod mo pamilya mo. Kasi dyan lang bala. Makambal ka gidya nga. Saan o kaya na maliwat man. Hanapin lang gidya. Kuha mo lang permanente. Maski pa paano. Malimtan ta mga kautangan ta. Bisa bilang kadlaw lang. Malimpatan ta mga kautangan ta. Pero mo lang Japon na. Magpuli na mo sine. May noktok naman kami duha ni Biki. Kunti kami makuha. Sang inubehad mo sa mga kautangan. Kagpang bakal sudan ni Biki. Ay di. Amo na tawag nga. Matalpos kamutin lang. Anay kami ah. Te. Te na. Basta ako ang video. Matabog yung salamat sa mga tao. Bye-bye.